Hi, hello, may buntag mingo tuming hapon yung tanandra mga bayot ko nga sa manumutang. May paglataw na pod karon sa akong video yung silingan diri mga bayot na anapod diri mga bayot. Maghimo na po galanon sa matag adlaw. Gidlaw ko mga atsara ba mga bayot nga kanang kapayas bitaw mga bayot o salad-salad mga bayot sa amo kani adto mga bayot. Kanang kapayas na mo kani adto mga bayot. Amo nang ibutang sa amo ang karning manok among imuon og sinabawan. Diri mga bayot wala man sila mga inana mga bayot. No mo nang magsagisa ko dinhi mga bayot. Kung sa akong ipangsagol-sagol sa ako ang mga buhaton nga salad karon mga bayot. Actually mga bayot kaning shrimp mga bayot hagbay ra ni sa refrigerator mga bayot kani adto pa ni mga bayot wa na ko giluto tanan. Karon mga bayot ako ning lutoon mga bayot hagbungan lang nako nagdirag mga sisumaning mga bayot nga wala dito turmeric powder diro nga paminta asin mga bayot mo na ni akong ipaaway sa ako ang ihimo-himo nga salad mga bayot aron napod sa mga toppings ba. Aron malami-lami ni ako ang gigama nga kalanon mga bayot. Ako haan ta ni diri mga bayot ang atong kinakusgan nga seasoning mga bayot nga gikan pigini sa Pilipinas mga bayot na diri sa planeta kung natungtungan mga bayot mo pagid tawon ni mga bayot gamay-gamay na lang ni mga bayot no kay sa tanang ako ang luto-lutoon mga bayot basta lami-lami mga bayot akong hagbungan ani. Mura ni sekreto sa silingan mga bayot or malami-lami ang ako ang mga gipangbuhat diri nga mga kalanon mga bayot mga pangutanan ko na sila mga bayot ug unsay akong gipanghagbong mga bayot aw ingnan ako mga bayot og bisag unsay inyong nakita dinha sa refrigerator o dinha sa inyong kaban mo akong gihagbong bitaw ako ra nang gigisa-gisa mga bayot pagkahuman akong gihugasan na pud ang kalha mga bayot gibutangan akong idibol mga bayot mo ni akong ibutang dinhi mga bayot ako na nang giad-adaan ang cabbage mga bayot no actually mga bayot magluto na sila salad-salad ani diri mga bayot di gina nila lutoon ilara nang sadsaron mga bayot o ilang sliceon mga bayot din ilara nang timplahan mga bayot din mo na salad nila pero ako mga bayot basta magama ko diri salad kinahanglan gyud nang ipaagis kalayo gawas atong kamatis ug pipino mga bayot tinan ako to ipaagis kalayo mga bayot no kay kana sila magluto-luto diri salad mga bayot di gina gyud na ipaagis kalayo mga bayot ilara nang labugon ug asin mga bayot kumot-kumuton din butangan natong mga seasoning mga bayot pero hugasan pa na nila daan mga bayot ha aron di pod maingon mga bayot og murag gikuyapan ni daan mga bayot bubuan ako ng tuyo mga bayot ganahan ko atong tuyo ha mga bayot bisag gamay-gamay ra mga bayot gihurot na bubo mga bayot ay kawa na may lain lamig gyud siguro kay ni gamon og lawoy mga bayot no og magama pag lawoy mga bayot ako ra man poy magsigaw og higop-higop anang sabaw mga bayot mo nang inanion ako ni paggama mga bayot or mukaon ako mga kagupa sa moa kaniadto sa kabukiran na ni mga bayot dili mi makabuhat ni mga bayot kay kanang karot sa mo kaniadto mga bayot bulawan ang presyo ug naman gani cabbage kaniadto mga bayot ug makatagbo man gani mi aning utanuna mga bayot amo na siyang isagol nang nilatan sa ulos baboy ug dili tiilan ng baboy ang salat-sal po namo kaniadto mga bayot gamay ra kayo blas dako pa ning kumagko namo kaniadto mga bayot kay natural man to mga bayot wa gito abuno mga bayot ang among abuno ato mga itis manok mo nang ang gidak-on mga bayot pare-pare sa kong ilong mga bayot wa katubo wala na ako ni sabuhi mga bayot no kay kaning ako ang gipang gama-gama dinhi nga mga utanon mga bayot gihugasan ang kunadaan mga bayot usan ako nagilunod dinha mo nang mo produce na siya dinha og tubig-tubig pabuto na ako nag half cook mga bayot mo uswag na ko dinhi mga bayot sa amo ang main nga sudan karon mga bayot mo gyud ni mga bayot ako ni siyang ilandahon mga bayot before na ko ni sulod sa landahan ako sa siyang drang palubutan daw mga seasoning gihagbunga rin ako ng turmeric powder durog nga paminta og asin mga bayot pero sa mo kaniadto mga bayot asin ra ipaaway anig tanlad og singig mga bayot sudan na ni pero di sila inana diri mga bayot no ug unsay naa dira sa refrigerator o sa ilang kaban mga bayot nga murag familiar sa ko ang kalimutaw mga bayot gibang hagbong nako mga bayot oy actually mga bayot kaning manok ka mga bayot dinhi siya katong manok nga boiler ba mo ni ginatawag atong mga kung sa mo pa mga bayot bisayang manok mga bayot pero diri sila mga bayot organic na ang presyo ni mga bayot ug i-convert nato sa tuang kwarta mga bayot ang kantidad po nagit 100 kapin mga bayot kay 5,000 man diri sila kapin man siguro mga bayot depende og pila ka kilo pero katong ordinaryo nga manok mga bayot kanang gamon akong soap ni Karina mga bayot naara gyud pud na siya sa 100 o 200 ang murag katong nasa package ba human akong dasok dito sa ako ang angang dasokon mga bayot hindunda ko dinhi mga bayot sa akong gigama-gama salad mga bayot aron po dili ni siya murag lami-lami pud lang taon mga bayot mo ni akong gihagbong drink shrimp kunuhay pero sa amoa ni mga bayot kaning kalanuna mga bayot salad din diri sila mga bayot no sa amoa ni mga bayot sudan na ni mga bayot mo na ni ipaaway na mo kani adto mga bayot sa mong lutong mais half cook ra na ako ng mga utanon mga bayot no aron ni kaon lang nay agay-agay akong gidunda mga bayot ang ako ang giluto-luto dinhi mga bayot luto na gyud siya mga bayot nga ako makagopa o pa man tangka diri sa lamesa mga bayot pabuton sa nako sila mga bayot aron init-init na nilang kanon ako din ang gitaptan din ha sa kakiliran mga bayot og patatas mga bayot no gisles na ako mga bayot aron di na ako magisa-gisa oy mo na gikaingon mga bayot og naran na nilang mukuhit sila ng patatas nga ako ang gigisa-gisa dira gibutangan ako ng turmeric powder durog nga paminta og asin mga bayot aron malasado inighaom silang kababaan ay na mo pagita din nagluto mga bayot kay why luto nga inyo makita din ha kung dili kalimpan mga bayot nga og imong ibundak sa imong kauluhan makabukol kung pan hisgutan diri mga bayot daghan king klaseng pan diri mga bayot pero dili ni siya tamis kung dili asgad akong gisles mga bayot no aron di na sila kinahanglan magbira-bira din ha mga bayot aron convenient kay sila ang kulomagko mga bayot og gisi-gisi aning pana kay kaning usa ka slice mga bayot di man pud mahaom silang kababaan mga bayot o
dinha mga bayot og nay bulad ginamos mga bayot kami diri mga bayot nay mga vegetable mga bayot mo ni gikaingon mga bayot nga kilawon na mo ni bisan pag sinasin mga bayot mahurot na mo ni mga bayot gumikan kay mo man nila mga kalanon gud dinhi basta nay pan mga bayot magyud magselfie og walay cheese mga bayot kana lay paaway nimong duha mga bayot mabusog na ka unya kay lami man gyud pug kay kaon og sinugba mga bayot og gasugba yung silingan diri bisag way bagol ragway uling mga bayot basta di lang katapulan may lang kadanha mo lantaw unsay angay ipangbutang din na mga bayot ipanglukdo din na mga bayot ang makakaon kay ni kuman abdag pipila ka bulan mga bayot hintangka na kumakagupad rin mga bayot luto na gini mga bayot pagod na og sa kupras pa ni mga bayot ihandusay na ang kulor mo na ni ginitawag og lechon sa ako ang mga kalimutaw no ako ra man poy gayama nig buhat ning kalanuna mga bayot kay kana lagi sila magbuhat aning karning manok mga bayot gawa sa kulor nga murag nakuyapan gikan sa plato pag yun na nila timplahan usa na nila ihaom silang kababaan di ang inding mga bayot ang katorang ibabaw malasado mga bayot ang sa ilalo mga bayot murag kagaog bunot dili siguro tanan ni nana magluto-luto mga bayot na pero na experience sa silingan kaniadto mga bayot pero wa ko hindi recreate kana kaniadto mga bayot oy kay ako pag ipakaon mga bayot ako pay bisita nila mga bayot magrecreate pa ko nga wa ko nakaamot